morning, welcome back to our channel. Mag-ayag mig balas guys. Kani ayago na mo ni. Kay naipanday nagpinising sa balay ni mag-ayag. O siya nakita. Siya mo apil ani. Pero ang iyang adlaw ani 250 aya. Akong agi okay kayo dira kong body hi pudji sa akong video ita nagpa-finishing mi sa balay kay pirting mauta CG paring Jomar finishing sa sulod jud lang ha plaster sa ta. Pinisingan ang balay kay luoy kayo, dugay na kayo way finishing na bintana kitang-tang kay kung ano na sliding glass pero panahon pang mampur na siya may sliding di pa karon. Ay Kes, kita ka sa video Kes.